Basin pag isagpa nimo ang panultihon jam no nga thinkers doers, dili gyud madutlan tungod sa kabagaan na imong naong tungod sa mga injection aron lang gyud nga ikaw maitsuraan. Kusog kay ka mamasangil jam no mura jud kag adunay dakong kaalam kung makapamasangil ka wagas. Wala ra ba kay ebidensya mao bitaw na no nga imong sugaton dayon ang imuhang warrant of arrest no. Mauna kay nasanay naman ka. Nya nagsalig man sa ka nga dunay sponsor. Kada kaso sponsor. O kay sinugo baya ka, binayran baya ka. Grabe kay ka makapamasangil jam no mura jug ikaw ra ang anak sa Ginoo. Laliman kag basin kinsa na lang ang imong mga pasinginlan, no? Delikado makauuwaw ka na jam. May na lang ng mga tawhana nga imong gipasanginlan kay duna may mga nakita ug wala may mga daotang binuhatan. Kay para nimo dunay daotan nga binuhatan ang mga tao nga dili mo uyon sa imuhang amo ug idolo. Maunay nakapait nimo jam. Tus sa dili ka magpatakag pamasangil no. Imo sang i-research kung duna bagyoy ka matuuran na imong mga gipangyaw-yaw pero wala kay research basta nga makadawat kag bayad hala sige. Basta ang importante sa imo ha bahalag mura na kag syunga basta magyaw-yaw jud ka tungod sa maong mga bayad. Kinsa may mukuha nimo sunod adto na pug kasalain na sad nga grupo kung mahuman na ang termino sa imong amo gidolo. Ay, Ginoo ko pagkahanggaw.